Mao na ni guys. Thank you ma'am. Viva Pit Senior. Pit Senior ninyo, Pit Senior. Say hi to my vlog. Yung buntag niyo kanang tanan. Na di mi karon. Nami sa Balagway ng Utana, nami diri sa unsa ni napita? Ramos, pero wala si Fidel diri. Bali katawa na. Among kuan lang ba. Okay ra day among motor day abi na mo gikawat. Safety ra day. Pero okay ra ni. Nasi Maha diri. Pero ang payawan lang namo ba basin kuan ba ang garas ba sakit biya kayo. Wapa na impas. Lagi. Wapa pa na impas. Good morning everyone. Di mi happy karon kaya ang motor dai klamban dai, yaw gitowing dai. Nami diri karon sa Ramos Balagwa mo Utana pak yun niyo. Pero salamat sa suporta ng tanaw na mo karon diri. Nasi Kolot Terrorica dai, si Harold dai. Nami diri karon na. Pero among panikamoto nga makuha na mo motor. Yeah! Viva Pit Senior! Medyo dili kayo happy na itabo kay oras di karon dai 5:30 na sa buntag dayon magsugod ng unsa na anang part kan ba nang Part in Paradise. Dili ano That's parade. Ansa? Parade kana mga Pit Senior ba? Position. Dili prosesyon man ang prosesyon dili ha. Amo na rin panikamoton dahil nga makuha na mo among motor kay kana among motor sumpay na sa among kinabuhi mamasahiro pa bebe. Manghina bebe. Tato artist na akong kuyog na manghina sila karon. Pero napameri karon balag wa mo mangutan na. Nga nagan mig releasing order. Ay na excited ko makuha na akong motor. I love you all. Kisingan motor mo. Maha, I love you Maha. I will not love you. Dito kabiyaan Maha kahit anong nangyari. Guys, we're not happy again. We are here and dili ko na i-release kung walay Xerox pero we'll try to try. go lang ba. Ang amo lang mga luwas mi karon bang panlaw. Kaya ang amo lang ba. Pedable. Portability beme. What can you say? Uy, Labilia. Run. Sir. Sir. Di ba niingon kay nani? Sir, unsa may mastorya nimo sir? Nga among motor sir, gito mo sir. Oh, wala na. Sir, amo lang man sir mo panawgan. Idol ka na mo sir. Mayor Labilia, I love you. Di ba niingon mo kung wala na tuwing? Di ba? Malingin lang ta, malingin. Alright. Oh, balik mi ha, balik ko niya. Yo, what's up? Wala na mo makastorya si Mayor Labilia pero namin rin karon nga. Di man mo tingugot kaya nga mo lang baka kuha ang motor kaya daghan bigay ano, katugo na kasi sila. Katugo na ba? Katugo na ba? Tuwa mo? Tuwa mo siya. Mane? Tangkal. Push. Masod mi diri kay. Dito magsaba kay magsaba. Vlog me. Nag-vlog me. Ngamo lang karon yan. Nami diri karon sa kuan sa opisina kasi amo ko ako. Ako na ang motor. May ubay mi diri. Pero sorry sa mga kuan na karon yung amo ni kuan. Karon di may magsaba nga makuha ang motor karon. Pero makuha Viva Pit Senior. Mag-interview na dere ka ng mga nakuanan sa motor ha. Unsa may mastorya ninyo? Nakatawag na mo? Oy ayo. Oh, karon day nasi umma. Ay day. Shout out sa mga wapa na plaman. Na tuwing umulan pagkapiling ka. No, karon day namin diri karon day kay hopefully ma-release ang among kuan karon motor.
Si Maha, nami-miss ko na si Maha. Maha, I miss you. So, karon kung aktibo din sila, marilis ng motor. Pero, kaneo, gatukar ni ganihan dito sa semifinals. Years. Sa years siya gatukar, pero pag-abot niya, nawa yung motor. Pero dito, ma-happy. Kananan mo, sad. Sad. Do not laugh. So guys, ako rin, ako ni siyang i-iwan. Klase. Mangita mi, amo tagamito na mong impluensya din, si Trump man namong kauban. Boom. Itlog. Kung nasa itlog ang mutilapan. Basta guys, magutang dogma kamong guys. So guys, balik sa ko. Rata ni guys, ay kanang kuan guys ba? Guys, Tia Prissy guys, na in charge to Tia Prissy guys. Sod kami ng auntie na guys. Daw kay problema dali. Sila nangita sa problema, nangita sa trabaho. Pwede rin sa mga lingkod ta, wala gipatuwing. Pero ay kalimutan subscribe sa channel The Coca Show. Link down below. Below. Di makita, kagamay. Bye. Time check. Alas 6:32. Napagi mo dire. Daghan nakikitawag na may mga kaluoy. Sangre. Para may maluoy sila ba. Shout out day nasa luyo. Biba Pit Senior. At least buhi na. Pero padayon gyapon. Upload na hashtagan ko rin na sa CTO 2020. Comment down below. So guys, nakabayad mi og 2.5 pero ang nabaryan hindi na natin istorya. Mao na ni guys. Thank you ma'am. Viva Pit Senior. Pit Senior ninyo, Pit Senior. Say hi to my vlog. Ano? Oh, pabuto niya. Ito man na. So guys, may muntag day. Balag dili bayo para namo. Mao na ni. Ato ko sa information makuha na ako ang motor. So, kita ta dito niya. Maha, mao na ni imong final nga kuan nga makuha na tika. Gisuwat na sa kakuan. Bibag gyapon ta. Uli na ta. Alright. Hey, Maha! Kita ni. Mao na ni. Wow, dala. Maha, I'm coming. I'm coming for you. I miss you so much. Hi. Go home na ta. Bye-bye. Maha.